Karon nga adlaw magatuon kita sa topic nga gusto ba ikaw motubo. First Peter chapter 2. Unsay buhaton para kita magtubo spiritually? Ang tubag na sa First Peter chapter 2 verse 1 and 2. Therefore laying aside all malice, all deceit, hypocrisy, envy, and all evil speaking, as newborn babes, desire the pure milk of the word, that you may grow thereby. Mag-pray kita. Lord, salamat sa imong nga pulong. Kung nagampo, ikaw maghatag ka namo sa kaalam sa pagtuki niya ni Sana Jesus. Amen. Ingon dere, kung gusto kita magtubo, unang-una natay ilay aside. Ikaduha, kung gusto kita magtubo, na kita i-desire. Mag-explain na kita. Si Peter, nagtudlo siya sa 12 tribes nga nag-scatter abroad nga dapat sila nga magtubo spiritually. Para magtubo sila spiritually, dapat na sila ilay aside. Unang-una ang malice, ikaduha ang deceit, tulo ang hypocrisy, ikaupat ang envy, ug tanan nga evil speaking. Nganong dapat ilay aside kini? Kay dili magtubo ang usa ka Christian pag naay sin sa iya nga life. Example, ang lawas dili magtubo kung kini dili healthy. Dapat kuhaon gid ang mga bakterya nga daghan kaayo sa lawas para nga magtubo ang lawas. Kung ang lawas masakiton, dili ka na magtubo. Ang lawas magsige lang og tambal sa sakit. So dapat ang lawas healthy para kini siya magtubo. Ingon ana usab sa spiritual matters,